Oh, sige sige boss, panak ko. Okay, pila man na? Oh, 30 mil. Sige. Buang 30 mil raman dai imong ipakuha. Dai gagamay ra ba dai ana? Anong bikin mo ng cellphone ako, gwapo kayo ba? Ano? Sige. Ah, 30 mil. Ina. Tapos mga transaksyon ako dito, 30 mil to. Kawatan yung kong yawa gitu. Cellphone yung gibanatan oh. Uy, Sarge. Kumusta ang eskwela to? Mana man ka? Taga kung sila. Wala pa. Sa katuig na lang. Una ra man ang Iwa, ada eskwela nimo, 5 na katuig. Balik. Kuya pa na human. Anak ba nang Flip, iskala flip, sa di kapgo? Anon sila. Lain kayo. Dili ka basta-basta bay. Kwarta-kwarta gyud ay. Anak Ano man. man? Anak man na. Isud sad. Nagdalagi og body. Body, Murag sa body, science bay. man ay body. Ako po na po kay body. Lain pa yato abay. Kabantay mo nang mga kawat karon. Nah, daghan gani dog. Kawat ron bay. Grabe usok kay kawat. Usok Mga Usok kawat do. Na, ampot nga na no ni uso na pud no. Lagi kawatan ya mong silingan dito abay. Og giro. Sure ay. Lagi. Nan sa man ang giro. Kasi Ha? kawat jud. Kawat eh. Paglasto na ako bay ni ka tragawala daw lang. Ano da silingan. Kamaluman ka? Unsay Tingnan, tingog, manggo. unsay tingog pag kawat. Na. Pag ingon sa akuan bay, pagkuha sa iro bay ningon ra mag dili. Ha? Grabe dili to kawat ay. Dito kawata. Gire tong iro bay. Kinalamian tong iro. Grabe panimbata. ambot lang pud Dito bay. kawat. Nawala man. Nawala. Turungan na imong istorya ta kay nagserbisyo ba ako sa barangay? Tanod ba ako? Ano na? Ako abay. Dakpon ka. Nang lasto ra mag ko. Ako ra man gitug ang mga tinuod na istorya. Ah, so tinuod na imong istorya Tinuod yun. kay. Pero ni Ajong iro. Ni jud bay. Bantay ka ay sure jud to kay Atik basig. lang siguro na no? Basig ikaw nag-upa sa Gabi iro. man, gabi eh. Gabi eh, Oh. gikawat yun. Kawat eh. Kita kay bay kay nang lasto ko gikan gud. Unsa man aksyonan pa nato na di na. Aka mo dai bahala Ayan diha. na ayan. Hapon ba yung nabalita sa TV bay katong gikawat nga babae ba? Kuan man Kabantay to. mo ato. Tulis man to. Mo to gikawat. Grabe siguro to grabe eh. po ng kawaton ang babae. Kidnap ba? Pero grabe lagi ko anjud. Bukog, nabukog. Grabe, Jog, Bukog mga- manguro to bay katong bukog no. Grabe jud Wa, masiguro kawat to. jud noon ron. Sa man ni bay. Ah, ito bagon. Lah. Ayaw lagi. Isa bay kay Kisa dito. mat Kisa dito. Gani kinsa ka to bay. Di lagi ko tigtubag lagi bay. Adla ka. Gusto na yung oras George. Alaw na 30. Kapit na alas 2. Dah, mula ko sa day ko bay kay ako sa ning draw ba kay kuan? Ta. Oy, Surveillance ha. awa matik na. Kaya ko balato ha. Oh. Mandaog. Matay pila kay pa ko ano pa open sa password no kalimot ko sa password ani ba Mga nana sa mga 250 bay. bahada ko Dili bay mahal na ron bay. 500 naman daw. Mahal na ron. Kaya kung mangon Bay. nagkuan man. Nagpaayo man. tingagawan ni na cellphone ba pagpalit na ako bay na may passwordaan bay nya ay bugayo no Pwede ka gitudluan. wala oy barato ra koy baligya po Dila day baligyan na day. Klaro Ay, itong bra. magbaligya di to. kisi-kisi din ko eh George ligon sa Ay, Uy, George. Sa himala kay ulay shot bay May kwarta. kwarta ipit relax sa po. sound sila ras at bango ay patuba-tuba sila diya sila nana nila mga sounds po mga kwapo po mga sounds ba asa si Kinsa? katong Isa man. Itong managna ba? Itong managna ay bitaw Luloy? sa- Oo. Asa na panabo? Nanambal. Kinsa na ila bay? Eh, mahal daw dito. Kinsa din na? Kato ng kuwan sa mga. Itong hawd manambal. Basta maayos sa tanan po. Barato ra daw ang bayad. May ito tanan to. Kawat, tambal. May ito. May itong tagna. Mo to pati Yan naman, day. ang kuano. Naunta ko ipatakna lang yun ta. Ah, basta. Nakoy patagna lagi yung tanga kuwan. Sa man day na. Sa basta hindi masolban nato na yung problema sa ano. Ah, tata. Tabang ni. Tata. Di ko na ni. Alas Paluto to na. na po. Alas Alas to to na. na. Yan naman din. Draw daw to ni Aaron alas 2. Unsa daw yung problema rin ni George? Unsa ka ni bataan? Cellphone lagi na ako ginaud to ba? Gikawat ba? Uy. Uso na gyud ang kawat-kawat Ah, gyud. basta di ka magkuan. Kawaton jud dapat. Ay, Ibasta kurang ni sa ba? amin yung istorya rin kawat. Ah, uso jud ang kawat.
Ay, kabit sa. Kani, Bisig matawagan pa dito ni Moron kung na kay number, bisig na kay tawagi daw. Di na kay Pahir mo daw ko, Jay. Uy, Maji. tawag Jay. Sige, sige. Eh, pag dinalaw. Tawagin. Ya, Gigi. GG. Katong nag-eskwela kuan. Kapo. Sarge. Side. Nana tay Sarge day puhon rin sa tong tambayanan day. Down sa mga. Expert man. Nana kay Lord Sarge. Nana. Anli ko na. Sa mo ko na ni call eh. Kagi niya para maibalan gina. Inawag we. Hello. Hello. Kinsa ni? Kinsa po ni hilo mo ba hilo? Kinsa ni? Kinsa ka? Kinsa man pug ka? Kinsa man pug ka? Steam ni ba? Kinsa nagkunit aning cellphone? Ah, kinsa ako, ikaw kinsa mo nagunitan mong cellphone? Ako. Ako ni. Ay klaro ka tawag ni. Hello. Hello. Kinsa man buto na nawag sa kuha? Butsay mo ay ikaw imuha ng cellphone. Buha lagi tong cellphone pero wa mo kabalo sa kuan number. Sa. Nya. Imuha gitubag imuha. Gitubag gani gipalong man. Sukad-sukad ginina kapila ko nanawag karon lang gid gitubag bay. Nanay nagamit ato bay murag i-open na to yung cellphone ba. Open na. Sa cellphone po na gitawagan. Pero daw ko sa mong cellphone na. Kana daw ang tawagan daw. Ingon ka di mo open, open man lagi. Open oy. Words daw. Open na kasi ang fingerprint. Unsa nimo ni? Yan anong kuan? Kaning dire. Look. Ora mag-style sa uning cellphone bay. Ora jud bay. Ora jud sa cellphone na jud fingerprint ang parehara sa kuan dire pinahana ba. Mao lagi sa kissing, maora. Kissing, maora. Naman jay parehas sa mga cellphone. Na, oy. Oh, ang buak parehar pud sa kuang cellphone. Grabe po na. Lagi na po nga nakabuak ang cellphone. Mo na. Ambot lang bay kay Dili ay kay gibaligya man na siya daw. halos alang na niabot si mga. Kapon. Order na ko. Sa Shopee. Dahil ang pangutana. Ganong ma-open man nimo. Kung dili mo, ganong ma-open man nimo. Oh, mana pilihan tag fingerprint eh. Di parehas mo sa Mato ba ina nagmate no? Sa nagbaligya na ko ni murag parehas mong fingerprint kay ma-open man. Awa akong ang Sakto pod no. Nga. wallpaper na ko. Awa. Danaw daw Nga ang naman pod. picture daw. Ang wallpaper nga naman pod. Kita daw sa mga picture daw. Inana gud gyap. Grabe. Pamilyar ba rin ang mga picture ba gipang save man ako ni kaginina sa Asa. Sa ba daw? Bago pa man ako nang ipampasa. pang save na ko ni sa kuha kaginina kaning mga picture oh. Kaning mga picture. Parihara bigid pati pag save pariha matay binuang mo na George. Delay. Ha? Dali ka na gaya. Bye na palit ako ana. Sila? Ayun, lisod po dong ang mga wat si Roland. Ikaw at mo dai. Ikaw wat gani ko cellphone. Lisod man po. Imigo kayo me, magkinawat tayo me. Ignalang kong tiguang ay lang ko inyo kawatan ha kay. Sama ka? Ato mati ako ni paaya bay. Ay Siya lagi na siya anak. Wala yung mga ginabray. Mga ginabray ba? Ah, kuha gyapon. Buwag ginalan ba? Lo. Bye, may akong palit ani. Kuha. Ayok lakaw! Ayok si Bat! Bot. Asa ba ka na?